Ready na ba ka? Imong pamilya, hinigugma o barkada? Taas ka ba og enerhiya nga musyagit sugod buntag hangtod magngit-ngit? Sa dili pa ka mosulod, pahimangno lang nga andama imong kusog og kaisog aron makapanlimbasog ka sa mga extreme rides sa imong palibot. Tara, ug uban niko kay atong i-explore ang world-class water park nga makita lang sa Miss Or. Ahoy, ahoy! Ang inyong gihulatan og adventure nga gusto ninyong matagamtaman, abri na alang sa tanan. Garbo nato mga masamis nun nga ang pinakadako nga water park sa Mindanao, ana alang makita sa lungsod sa Opol, Misamis Oriental. Ubanon tamo sa atong segment karon adlaw, kay musuroy ta sa Pirates Theme Park nga world class ang amenidad o pasilidad. Ang Seven Seas Water Park bukas na sa tanan, human gisirado og 8 ka bulan. Og kana gikumpirma ni Miss Diane May Habutay, ang sales supervisor sa Seven Seas Water Park. From January to March, we will be open from Friday to Sunday. And then ang among rates for adult is 999. For our senior, as long as na valid ID, it's 599. Ang among kids na 3 to 4 feet is also 599. And then 3 feet below is free. And we are open from 10 a.m. to 6 p.m. every weekend. No age limit, so pwede ubanon si mama o papa, ate o kuya, pati ang bunso sa inyong pamilya. Lakip si nanay o tatay, pwede mo relax sa mga cottages o gazebo sulod sa park. Pwede ra walk-in o online booking. Kana magdepende kung asa mo komportable. Sa imong pagsulod, mubungad kanimo ang nindot nga palibot nga murag anaa ka sa laing dapit gawas sa nasod. Makawaw ang ilang unique nga mga disenyo ug makahugot sa imong ginhawa paglantaw sa mga higanting slides nga kinahanglan gayud nimong i-try. Kung nakasulod na ka, don't miss the opportunity ug sulayi ang ilang mga rides ubang amenities aron dili sab masayang imong entrance fee. Aduna sila'y 24 ka water attractions nga pwede nimong pilian. Sa Seven Seas Water Park lang nimo makita ang higante ug porma nga imbudo nga usa sa gipasigarbo nila nga ride. Upat ka tao ang gikinahanglan niini, sakay sa salbabida, mutuyok mo sa slides ug mogawas sa labihan kadako nga porma og imbudo. Siguradong maibog ka sa mga syagit nga nagpasabot sa ka-enjoy nga ilang gibati. Bisan ang pinakaisog nga imong kaila, siguradong mopyait sa ilang slide. Sulaysab ang uban aron imong excitement matambalan. Sama ni ining Riptide Reef nga duha ka tawo ang gikinahanglan. Si Ma'am Mariel Chong nga taga Balay City, sukad na hibalo nga bukas na ang Seven Seas, nagplano dayon og bisita kauban ng iyang pamilya. First time niya sa Seven Seas ug una ni ining gitry ang Riptide Reef. First time. Hadlook pero amazing. And grabe ka-enjoy. Yes, of course. Tanan pwede and daghan pwede ma-ride saan ang mga bata and all ages actually. Daghan kayo pwede ma-experience dire. So I would highly recommend nga manhid sila. Pati ang igsuon nga si Carlisle Chong, labihan ang ka-enjoy nga gibati sa ilang family bonding. First time pa na ako. Enjoy kayo kay daghan kay sa klase nga rides. Recommended kay sulit jud kayong entrance sa mga quandary, mga mga rides, mga pool and mga activities. Hawid lang gayud og tarong, syagit og kusog. Kay gikan sa taas, ihulog ka paubos. Ana usab makita sa lugar ang pinakadako nga river ride nga ginganlan og Mighty Maui River nga adunay katas-on nga 500 meters. Ang Talabok family kauban ng ilang chikiting katulo na og balik-balik og sama sa una og ikaduha, enjoy gihapon kaayo sila. The slides. Of course. Yeah. Tapos The kids are enjoying fun. Speaking of chikitings,
Adunay kiddie pool nga andam para sa mga kiddos. Tungod kay attractive of colorful kini, siguradong ang mga bata malingaw og tampisaw. And of course, ang ngay usab ipakita ang ilang extreme rides. Sama ni ining plank drop slide nga pang isa ka tao. Second time. Huwag ba Japon? Isulod ka sa usa ka kapsula og 1, 2, 3, boom! Kalit lang ka mahulog sa roller coaster slides. Dili mabalaka tungod kay 100% safe ang ilang pasilidad. Dili mabayaran sa bisan unsang kantidad ang kalingaw nga gibati sa mga bisita. Dala nila sa ilang pag-uli ang ngisi ug makasyagit pa sila hangtod gabii. Kung dumdumon ng ilang mga lingaw nga experience sa ilang gipang try nga mga higanting slides. Perfect tanang getaways ug bonding ang lugar. Kung dili nimo kaya ang ilang slides, pwede ra ka mag-relax og swimming. Nakadesenyo og beach ang ilang pool nga pwede kaliguan sa tanan. Malingaw pa ka og makasyagit kay kalit lang mutunga ang waves. Hugot na ginapatuman sa Seven Seas Water Park ang mga insaktong health protocols samtang kitaan na asulod sa ilang pasilidad. Actually, we have health protocols magid before, but because of this COVID pandemic, mas strict me. Sa among ways, naagin may treatment sa water. Sa among pool, engineered yun siya para ma-sure yun na balance ang among water. And also, we have our own chlorinator para makahimo mog among own nga disinfectant. If you notice, we have installed sanitation areas and alcohols around the park. Bisag asa ka mag-adto na agid na siya. We have health protocols and health declaration sa entrance pa lang, rules and regulations. We have installed 3 isolation units and naami mga medical team ready gud na siya sila tanan. And also the usual protocols gud na face mask at all times, especially kung wala nag-swim, and then mag-follow lang na ang social distancing especially, and naami sanitation team nga ga-roam around para i-disinfect ang katwit ang mga mostly used nga mga areas. Dili mabalaka sa social distancing tungod kay haluag ang ilang place nga mudagan sa 6 ka ektarya, siguradong hustong distansya maobserba. Sa pagbuto sa pandemya, daghang aspeto ang naapektuhan. Usa na niini ang turismo nga gipanghingusga ni Governor Bambi Imano. Daghang negosyo ang apektado ug usa na niini ang Seven Seas Water Park nga adunay kapin kung kulang usa ka gatos ka mga empleyado. Daghan gyud kayog struggle, especially we have employees nga nagsalig sa amua sa ilang paadlaw-adlaw. We are so thankful sa among owners because in order to survive, actually it is cheaper to close man gyud at this time, but they want to maintain the park as well as feed their employees. So we really open. We try to open on December every day gumiga open, and then this time every weekend. So thank you, Mr. Palas. Bisan ang tourism officer sa lungsod sa Upol, aminado sa dakong epekto sa turismo sa ilang lungsod. Napiktahan gid mostly tanan tourism industry, tourism din sa ato sa lungsod sa Upol. Nakuhaan gid siya na napiktuhan gid kaayo, dako gyud kay napiktuhan. Especially sa Seven Seas, sa among mga beaches, and then all our kaning ostrich farm sa Kanglangkat kay sa naapil gyapon siya na napiktuhan. Nakop up na mga new normal, dako gyud kailainan kay ang mga tao karon mag face mask na gid pud sila, and then social distancing, unlike sa una nga daghan atong mga cover ng mga tao, unlike karon is mostly tag half na lang, and then sa LG pud upog ni tuman man pud sa protocol sa National EITF regarding for the social distancing sa tanan nga mga area, especially for mga tourism spot na sa Opol, or like the beaches, the Seven Seas. And then ang ato pong wala nag-open yun karon ang atong ostrich farm, which is di pagit siya mag-open tungod sa safety pod sa ilaha po dito. Open na mong beach, so good atong December nag-open na gid pod sa antod karon. So naagya pon siya protocol gyapon dito nga pagabuhaton gyapon namo, mag-inspection inspection niya po sa ilaha sa mga ilang area, especially sa
capacity per table gyud gani among capacity nila. So amos lagi inspection and then open na gid sila. And then mostly wala lang siya overnight stay. Most sa una naaman to, and then karon dili sa gid pwede maka-overnight, and then napoy some beach resort nga wala nag-open like the Marvilla and then the Roan Beach. Sa mga negosyo o mga establishmento nga apektado sa atong gisagubang nga pandemya karon panahuna, labing naapektuhan niini ang mga individual nga nanginabuhian para sa ilang tagsa-tagsa ka pamilya. Si Nanay Saturnina Perater, 54 ang pangidaron, padayon gihapon gatrabaho isip usa ka gardener sa Seven Seas Water Park. Mapasalamaton sa iyang trabaho nga mo'y gahatag kaniya og sa iyang pamilya og kinitaan. Okay, dako gid siya nutabang. Si sulbad din ang problema sa pamilya. Akong pasalamat sa Seven Seas. Solid din siya sa trabaho. Salamat kayo sa inyong pagbisita. Welcome mo anytime. Susama ni Nanay Saturnina, si Kuya Theddy Mark Abrigana III, usa ka lifeguard sa park, dako gihapon ang kalipay nga karon nakabalik na kini og duty. Nagpasalamat gyud ko nga nakabalik gyud diri nga maka-duty kasi 3 days lang ang opening. Wala gayud masayop si Governor Bambi Imano sa iyang programang turismo. Kay pinaagi niini, daghang oportunidad ang mibukas aron kita makapanarbaho. Nang hinaot atong amahan sa lalawigan nga unta mahuman na ang pandemya aron ang turismo sa probinsya mubalik na og arangkada. Bisan pa man niini, naghangyo si Governor Bambi nga samtang kita ga-explore kanunay kitang mamanalipod sa atong kaugalingon aron makalikay kita sa COVID-19 nga sa pagkakaron wala pa natapos. Kini na lamang si Clarice Interina, kanunay nagahangyo sa inyong tanan nga atong suportahan ang atong mga local tourist spot o ginsaktong health protocol ang atong kanunay nga obserbahan kay kining tanan alang sa atong kaluwasan nga pakapatay nga COVID atong malikayan. Together, let us explore, miss or more!